Ako si Wela, ginaingon, higugmaa ang imong ginikanan samtang buhi pa sila, kay wa na'y pus ang imong luha sa panahon nga sila mawa aning kalibutana. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di nako mahimong mahikalimtan. Oh, Wela. Kadlawon kang nauli. Sorry pa. Uy, pastilan nimo, Wela. Babae kang dako, pero parahubog kay ka. Di man taon ka maliwat, uy. Nimo pa. Nimo. Di na ko mo sa pag-inom, ma, promise. Ayaw na gyud pag-usab pa, Wela. Di po duwa sa kababae nga palainom. Oy, halos na lang kada kaadlaw na kang mauli din his ato. Ah, labat kay akong oma. Musamot kay labat kay saba kay ka. Saba bitaw ko. Nya kinsa may dili magyaw ang imong gibuhat, ha? Kapuya, ay! Ah, saba sa dimo, ay! Wela. Oh, sopo di ayo so. Ikagisa ni may mong mga amam sa. Natural, uy. Labad pa kay akong o. Hangover pa gani, sa gulan pa niya gyaw-yaw Ay, ka. gor, gor. Ano gitaw ng mga anahan? Ay, badlom gitaw na basta pasaway ang ilang anak. Hilom da bayot, uy. Ikaw ba yay gagalgal na kung mag-inom ta, ha? Ah, oo, wala no, bitaw. Ah, ako'y nanghagad. Unya, ako na sa, nga palabim kag lala, day, ako di ay day. Bad influence na nimong bayuta, Wila. Ay, nag-uban-uban na niya, uy. Nya kon magkuyog ming duha sa bayot, wing, malingaw man ko kay sige mig pangatawa. Unya, kay paimnom mo ganiya. Ay, kapuya, uy. Sama ka, Isibat ka di ko sa amo, kay gisabaan ko siyaw ni mama. Unya, di niya inyo po kong kasabaan. Kasabaan sa ko nimo. Asa naman lang ko ini paingon taon? Ay, husto, husto na, husto na. Di na kasaba nga ako, ha? Pahimangno lang na. Dili nindot sa mga mata sa tao nga makakita nimo uli kag kadlawon. Unya, hubog pag yun. Sorry po. Sorry po. Sorry gani. Ang ganahan man ko mainom. Ay, paita ni mong babayhana ka, eh. Shh, pauli sa inyo. Pangayog sorry sa imong mama nga imong gihagisan. Labo ba magagtara sa usa ka lalaki nga palahubog taon, Wila, uy? Ah. Paay kay miuli ka na, Wela. Asa man ko muuli sa laing bay? Pagtarong ko na ng imong tinubagan ba? Ay, kapoy, ining baya, uy. Dili na maglalis. Atutos mama nimo eh sa among kwarto. Kay sige to hilak sa imong pagpanghagis. Nanghagis mo ka ganina. Nabalaka to siya kung hain na ka. Da, mao lang gihapon pa. Mangayo kog sorry, mao lang gihapon kasab-an gihapon ko ninyo ni mama. Kapoy kaayo. May pagway sorry sorry. Sige, sige, sige. Tuwan, tuwan, Bella, tuwan. Agay! Ah, shit! Hoy, gaga. Kinsay gaga? Ikaw. Gaga di ay ko, ha? Ikaw! Ay! Ay, ala. Ouch! Ouch! Mata! Wela, anak. Anak. Ay, balikon ka na mo din eh, nak. Balikon ka na mo din eh. Magkuha pa mi kwartas bangko aron makagawas ka rin eh sa presintos pulis. Kana laging pagsige ni maghubog-hubog, Wela. Undangan na intaw na, anak. Sakto si mama ni mo, Wela. Pastilan. Daghan hinuon kag bunog. Kay gitabangan kag bugno sa mga amigas babae nga imong gikabugno dito sa diskuhan. Napriso ka pa. Pagkuha na mo kwarta aron makagawas na ko dinhi kay perteng baho adin he. Oh, sakto na ning kwarta nga atong nakuha gikas bangko. Magtaksi taron ta madali. Tana, adto tas unahan makatagtaksi. Hoy, ay paglingi. Oh. Padayon lang sa paglakaw. Ug ihatag na ko ang bag nga imong gibitbit. Unsa? Oh, Ayaw lagi paglingi. Pasilong ta karon. Tabang! Agap ba? Ah. Ngano may imong gipusil ang akong asawa? Outro ka ba? Ah! Ah. Ah! Da, da, da. Ah. Makagawas ka na din, Wila. Nagkabayad na ko sa imong kagawasan. Uy, Ingo, nganong ikaw man ni ani? Hain na sila si Mama o si Papa. Gawas na, Wila. Hain lagi si Mama o si Papa. Mao gid na sila. Saad-saad nga balikon ko nila nya wa di ay to. Patay na sila. Ha? Ha? Patay na silang duha. Gisundan sila og tulisan. Ihanggikan sila sa bangko nga nagkuha kwarta. Aron ka lang malukat og makagawas kas presuhan. Unsa? Ma! Pa! Nganong inyo ba kong gibiyaan? Bisan unsaon pa nimo hilak, Wila, ha? Nga, bisan unsaon mo hilak, Wila, di na na sila mabuhi pa. Eh, oo, oh, nganong mihilak man ka, ha? Imong kaayuhan og kaugmaon ra ilang Ginoo na, Wila. Pero ikaw, ha? Ang imo rong kaugalingong kalipay imong gitiman. Ulahin na. Ulahin na ang tanang, Wila. Mama! I want to enjoy! I want to enjoy! Spare! I want to enjoy! Ay, kulabas ako ngo. Ay. Ano yaman ta rin eh, mga gay? Ano lang tamo, magtiwas tayo. Ay, correct. Ele, limuot sa bal, limuot kayo. I still want to enjoy. Ay, oo, Ah, limuot. limuot. Hiyod magkakad. Oh, I want to enjoy. Sisayo ko kaniyo. Ay, Nanood mo kayo, ay? Sa diskuhan, wala. Ah, gusto mo ko musayaw? Ah, Puti mo naman tiyo, day. Ah. Luod, oy. Sa diha, Wila, oy. Not me. Oh. Ano sa mga bayad, oy? Oh, sure. Dili ay. Oh, Ay, ala. ah, Oy, oy, ay, may nakita, ha? Mga bayot. Mga bayot, tinuod. Maganahan ba yan, eh? Matuljagan yung ka na mo ni ba? Turjak ako. Sige. Hala, oy. Ah. Hala, Ah, dili, oh. Mo-try kag bayot, day. Ah. Ah, di sabak, sabak. Ni. Sabak. Tarong nga. Ay, sabak. Ah. Bayot. Mao ni sabak, no? Oy, ganahan sige, tuljak ang bayot, ha? Hmm? Ah. Bi, pakaging ta, pakaging. Ay, dai, dali, diri. Sabak Sabak. bayot, Oh, sabak. di. Oh. Diba? Ah, Ay, diri, sabak, di. daddy. Luod yung duha, oy. Lami ni Ah, mo, wala. kalami. Init, init kay kaday. Kilatan ta, ate. Hala, hala. Oy, pasagdan sila bayot. Ay, labot. Oh. Nag-gold show na sila. Ah, wala. Ah, Kainit, kalami. Ah. kainit ni mo. Kana, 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 wala. Kinaog niya, kinaog niya. Ah, wala, wala. Naunsa man ka, Wila? Nagwala man ka, so kadamatay imong papagmama. Daghang ng chismis din sa inyong dapit. Nga gitabangan kag turjak sa mga bayot. Wingo. Perting bati, Wila. Mao nga nakadesisyon ako. Imbes nagplano tang magpakasal, dili na lang. Oh. Dili na ko magpakasal sa klase sa imong pagkababae. Dili na ko nimo, Wila. Na-discourage ko dihang namatay ang akong ginikanan. Akong uyab nga si Wingo, giluod na nako dihang nahibaw, tsak sa mga bayot. Mao kato, mga kasama, ang kaagi ni Wila dinhi ning tulumanon. What's the style? Gitabangan og turjak sa mga bayot eh style.